Gipang sunog sa mga personahe sa Zamboanga City Police Provincial Office ang mga nakumpiskang pabuto. Ang uban niini nakuha sa kapulisan gikan sa mga iligal nga nagbaligya atol sa pagsaulog sa Pasko ug pagsugat sa bagong tuig. Gipang-dispose kini aron malikayan ang aksidente sa paggamit og iligal nga pabuto. Gihimo ang pag-dispose sa barangay Lumbia, Ipil, Zamboanga City, dili pa lamang dugay. Samtang sa barangay Muti, Zamboanga City, malampuson sab nga gipang-dispose ang mga firecracker. Mismong mga personahe sa Zamboanga City Police Office kauban ng Explosive Ordnance Disposal 9 ug uban pang ahensya ang nanguna sa disposal. Nasakmit og nakumpiska sab kini atol sa pagselebrar sa Pasko ug bagong tuig. Dugang sa kapulisan, nahimong luwas ug epesyente ang ilang pag-dispose sa mga pabuto pinaagi sa pagsunod sa mga safety protocols. Gipasalig sa GCPO nga magpabili ng ilang pagpaningkamot aron mas siguro ang kaluwasan sa publiko ug mapanalipdan ang katawhan sa mga peligro nga hatod sa iligal nga pabuto. Shiny Buliser, Newsline Philippines, stay safe!